Hapit mo na yung Pasko di ay no? Sakto. Manaigon di ko para makakwarta ko. Wato na ko. Sakto kay Arelata. Magamit din ako. Wato na ko. Naam distribuso dia dia. Kadadahan mo naglata. At tuon na ako, Pi. Busyo. Asa mo ka? Kadadahan mo kaglasa? Uy, manigon, uy! Hapit na ang Pasko! Parang kagwarta ta! Parehas ka. Uy, may nag-imo kay dako ng imong lata. Magkuyog ka daw. Ako, kuya, uy! Tara! Kung kasamahan. Para makahigay tas Pasko ba? Hindi totoo yan. Busyo. Haman, ako na. Kabaya ba? Kabaya. Una-una. Ako na, di ko na. Tara na! Uy, uy, Hi! Kanata. Murag uy tao ka dun na. Hindi totoo yan. Nakalagay sa soda di. Magulat to tayo diya. Ang dadagi. Dugsong sa diha. Kadugal sa diha. Di! 1, 2, 3, let's go! Ani kami. Manaigon ni Dinti. Ayaw hikalimti. Kay manaigon kami kay way kwarta. Ay, di na ito. Panisturbo ara nila. Uy, tiwasan na lang ni kilamay na kayo. Nakatuloy ka. We wish you maayong Pasko. Wish you a may Pasko. And a happy new year. May Pasko! Azo! Netaw dia ah? Ayo! Mayong Pasko! Ayay! Dugi na kayo ginandaan ako. Kana. Okay, naragay diha. Okay, magayo kayo nakatuod ka. Kudahi. Kana. Okay. Ini ang budani. Uy! Kung saan mo diha? Dam! Ugai di ay. Hilot di ay. Unsa naghilot naman diri ni. Ako saan ba kami rin? Nay ko diri Kami ganina ra kami kinantay gipaningod na kami kinantay. Grabe dito. Why taw? Naghilot ako diri. Nagtukog na kung sa mo din he. Itong ko nagkuhan mo rin. Mga dahil ka ma. Mga manyakis dahil mo. Nagyot dahil mo din na. Manyakis. Mga manyak. Di, oy, nalaygon na miya. Nalaygon diri mi diri. Kay wami korta. Naigon rame. Wami korta ika. Mabilis ko naman. Dinigunan. Dinigunan na mo kay kapuyag kanta. Kapuyag kanta sa mo. Ay, paningod sa Disturbo lang sa akong pahilot dire. Ingot, kinantahay. Korta. Haman ang kwarta. May arabag tingog na mo ah. Dali na kay tagay kwarta. Ini pala diri ah. Da. Mona ila. Di sila magtarag-taw. Sabar, mamlay ko nga mamuso. Nagagihilot ka kayo diri. Kumaniatos lang. Tadi tiwasa kaya na-disturbo ka ganina. Inupi ako na diri.